lesson number 4. So yan na aton pagtutunan ang ikaupat nga letra han alpabeto han waray-waray. But before that, aton anay i-review ang tutulungan letra nga aton na nakuman. Okay, kung nakahinumdum pa ba kamuhan iya mga tunog nga ngaran. Sige. Okay, ano man ini nga letter? Very good. A. Ano yung tunog? A. Next. Anong tunog adi? E. Correct. So, amo ito ang mga litra nga ato na naibaruan ng aton tutulong nga lesson. So, yan ang nga adlaw ang aton pagtutunan nga litra kay ang litra nga sakto. Letter G. Ano yung nga letter? G. So, adihi Mama G, nganhi baby G. So, ang dako nga letra nga G, nganhin guti ay nga letra nga G. So, ang letra nga G, ano man ang iya tunog? Correct. Ang sakto niya nga tunog kay waray tingog na sumpay ha. Everybody? Kamu daw? Okay, aton daw usa-usahon. Iyakan naton ang tunughan letra nga G. Okay, so bad kamo kan ma'am? Adin tingog ha? Very good. Sige, kamo na la. Go! Kapaan liog may dadida na vibrate. So, sakto ito ang tunog na inyo ginhimo. Very good. So, aton usa-usahon liwat ang mga ladawan o butang na may adasyahan nga tunog na. Okay, first picture. So, ano ini? Sakto. Gani. Everybody? Gani. So, gani an aton gintatanom nga humay. So, ito hiya, itatanom ito hiya nga humay. So, ang tawag niya, gani. Ano ang siya nga tunog? Next picture. Oh, gamit natin sa school. Bisan habalay may dapat ini. Ano ini? Gunting. Otro? Gunting. Ano ang siyahan nga tunog? Otro? Next. Ano ini hiya? Anong tawag din hiya ini? Makarit. Gamot. Otro? Gamot. O, gamot han. Tanom o kahoy. An iya siyahan nga tunog kay? Next. Oh, ano ini class? Sakto. Gatas. Otro ha? Gatas. So, nainom ba kamo hini? Maupay. So, ang gatas, maupay para hanlawas han bata para kamo dumako. So, ano ang siyahan nga tunog han gatas? Otro? Okay, next. Anong tawag din yan? Ginsudlanhan cookies. Sakto. Garapon. Otro ha? Garapon. So, ano ang siyahan nga tunog o pirmiro nga tunoghan? Puno nga garapon. Correct. Next. Okay, may duha din nga bata. So, adiniya, may dahil indadanas, adiniya, iya laging kaptan sugad hito. So, anong tawag hini nga butang nga iya kaptan? Ha? Sakto. Gaan. Magaan la. Gaan. Anong siyahan nga tunog? So, gaan lang iya darao. Kaya lang yan o sa kakamot kontra hadi. Nagdanas uliya kay mabukat. So, ano adto nga mga siyahan nga tunog nga ato na baruan?
may mga siyahan nga tunog nga mga o letra nga G. Ano ang tunughan letra nga G? Otro daw katulog? Correct. Okay, yan na aton hiya timpuhon sa gulo naton hiya upodhan mga letra nga aton na nabaruan. Sige daw. Okay, ano ang tunog hadi? I. A. I. A. I. I. Sige daw, kamo na lang. Go. Very good. Upaya pagyakan niya tunog. Tunog ha, diri ngaran. Sakto. Yehey! So, maaram na kamuhan iya mga tunog. So, yan na aton maghihimo kita hinlaton gamit ang mga letra nga aton na nabaruan. Laton or syllable. Okay. So, I. Aton iya igtimpuhan tunog na so, maano naman niya? Ig. Ig. Otro? Ig. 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 Kamu daw? Very good. So, ang una na nga laton nga ito nahimo? Ig. Next. Tapos, I. I. Gi. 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 Kamu na daw? Very good. Next. Tunog na A. Tapos, A. Ag. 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 Ano? Sunda. Sakto. Ag. Next. Tapos A. A. Ga. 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 Kamu? Makarit. Next. Aton hiya igyakan ang mga laton. Ngan tunog nga aton na himo. Go. Gi. Kamu? Okay, otro nga makatulog. Katuman niya ka ni ma'am, kamu ang maotro katulog. Ga. Ga. Gi. Very good. Next. Ig. A. Ag. I. Ig. Ag. Okay, next. Gi. Na. Ga. A. Ni. In.
So, gamit adtuhan mga laton nga aton ginbasa, yan na magpupurma kitahin pulong o word. Okay. Timpuhon naton an a, tapos ga. A, ga. Aga. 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 Basa. Again. Aga. Aga. Okay, next. A, tapos gi. A, gi. Agi. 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 Kamu? Again. Agi. Agi. Next. Ga, tapos na. Ga, na. Gana. Ga, na. Gana. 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 Kamu? Again. Gana. Gana. Very good. Next. Ga, ni. Ga, ni. Gani. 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 Kamu? Sunod. Na, ga. Naga. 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 Kamu? Again. Okay. Aton niya nabasahon ang mga pulong na aton na nahimo. Gani. Repeat after kanma. Gana. Aga. Agi. Kamu nala. Very good. Next. Naga. Naga. Gaan. Nana. Inagi. Naga. Gaan. Nana. Inagi. Okay, next. Gana. Repeat. Gana. Kamu na? Okay. Gana ni Nana. Again. Very good. Gana ni Nana. Next. Naga. Naga. Gaan. Gana. Otro. Gaan. Naga. Otro. Gaan. Gana. Okay, next. Agi. Aga. Agi. Aga. Ni Nana. Otro. Again. Very good. Next. Inagi. Hinana. Inagi. Hinana. Aga. Kamu? Again. Inagi. Hinana. Aga. Amo ini ang ato nahimo nga mga pamulong
gamit an upat na nga letra han alpabeto han waray-waray nga aton nabaruan. Maupay nga adlaw ngan unta mag-practice kamo pagbasa. Bye!